Maayong adlaw mga bata. Kumusta man kamo? Maayo. Welcome sa klase ni Teacher Novi. Karong adlaw magkat-on kita sa tingog ni letrang D. Pero sa dili pa ka na mga bata, manganta sa kita o kanta mahitungod ni letrang D. Mga bata, maglingkod kitag tarong ug sabayi og kanta si teacher. Nakasabot? Unsa may tingog sa letrang D, sa letrang D, sa letrang D. Unsa may tingog sa letrang D, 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 D. Unsa may tingog sa letrang D, sa letrang D, sa letrang D. Unsa may tingog sa letrang D, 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 D. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang D. Ug kini ang gamay nga letrang D. Ang tingog sa letrang D kay D. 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 Unsa gaytoy tingog ni letrang D? D. Sakto ka. Mga bata, naatay mga pulong nga nagsugod sa letrang D. Una, dalan. Nakasulay na ba kamo og agi sa dalan? Ang tingog sa unang letra sa pulong nga dalan kay D. Dalan. Kamo kuno bi? Very good. Sunod, unsa man ni? Dahon. Lingi daw mo sa inyong gawas. Nakakita ba kamo dahon? Ang tingog sa unang letra sa pulong nga dahon kay D. Dahon. Kamo kuno bi? Very good. Sunod, unsa man na? Bata nga daghan og kwarta. Dato. Ang tingog sa unang letra sa pulong nga dato kay D. Dato. Ikaw kuno bi? Very good. Kana, unsa man na? Dag-om. Dag-om ang kalangitan. Ang tingog sa unang letra sa pulong nga dag-om kay D. Dag-om. Ikaw kuno bi? Very good. O karon mga bata, naatay mga hulagway. Ikahon nato ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog ni letrang D. Ang unang mga hulagway kay Bulak ug si Daniel. Ahaman nga hulagway ang nagsugod sa tingog nga D. Sakto ka, Daniel. Ang sunod nga mga hulagway kay Dalan ug Kahoy. Ahaman nga hulagway ang nagsugod sa tingog nga D. Very good. Dalan. Ang sunod nato nga mga hulagway kay Dahon o Pinya. Aman nga hulagway ang nagsugod sa tingog nga D. Sakto ka. Dahon.
Unsa gito'y tingog ni letrang D? D. Sakto ka. Magdungan kitang tanan. D. D. O karon mga bata, kay kabalo naman ta sa tingog ni letrang D, panahon na aron praktiso nato permi ang tingog sa maong letra sa inyong panimalay. Daghang salamat sa pagpaminaw. Bye-bye! Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na